We thank you, O God, for your great mercy and your great love for us. Na dili gayud namo matugkad, dili namo, Lord, gani ni mahangop, mahakop. Because you're just so big nga mapuno gyud nimo ang among mga pangkinahanglanon, apil na sa pangkinahanglanon sa kasing-kasing. Ginoo, nagampo kami nga unsa may mga kondisyon sa mga kasing-kasing tagtanga kini. Kung Lord, liguna kami data nimo ang una-una, ang pagbati. Nga Lord, makasulod yun ang imong pulong, kung makaministeryo ka kanamo, labaw sa tanan, mahimo kami mga katawhan, nga mulambo, budako, mutaas, muhabog pa ang among pagtuod diha kanimo. Ginoo, nining kalibutan na daghang mga butang nga mo challenge namo. Bisag nga among kaugalingon, muilad namo. Kay ganahan gyud mi mutago, ganahan gyud mi muliko-liko, ganahan gyud mi sakuban, di mi ganahan, Lord, nga makit-an sa tinuod sa among kasing-kasing. Apan ikaw nga nakatugkad ni ini, nagampo ako, ayaw mi tagai katulugon, ayaw mi tagai o pahulay, ayaw mi tagai kalinaw, hangtod nga amo gayong tinuray itugyan ang among kasing-kasing ug pagbati da kanimo, nga imo kaning limpyuhan aron maglakaw kami sa kamatuoran, diha sa truth, dili sa lie, dili sa pagkako Dios. O Ginoo, salamat nga ikaw andam sa kanunay maglimpyo sa among kinabuhi. Mga unsa may among makabot nining butaga, among makatunan, among nipuy-an, ug among ibalik kanimo tanang lubog kay mayaan in Jesus name. Amen. Ang title nako nini is ang tinuod nga magtotoo makaabot og mga demonyo sa ngalan ni Jesus Christ. True believers can cast out demons in Jesus name. Wala mang bitaw o relihiyon nga makahingiling sila sa ilang ngalan. Labi nga, manghiling ni demonyo sa ngalan sa living word. Adi na pwede. Manghiling ko ni mo mga demonyo sa ngalan ni Joji, isa na siya pwede. Okay? Ang ngalan ni Kristo Jesus, ug ang iyang gahom may muhatag na to authority or autoridad sa pagpahawa sa mga demonyo sa atong kinabuhi. Pero, ang makahimo lang nini, ang tinuuray nga naglakaw diha sa Ginoo. Balik ko nako, ang tinuuray nga naglakaw diha sa Ginoo. Kaya sa ito may sunan nga ang tao nga tinuuray nga nasa Ginoo di magpadayon sa pagpakasala. Ug di lang kay di ta mo padayon sa pagpakasala, maghinulsol kita. Buang punta sa atong kapakiyasan, kung muduol ta sa Ginoo nga Lord tabangi ko dili na ko mubuhat ni ining butanga. Okay? So, ang tao magod kadaghanan ang iyang nahibaw-an sa Ginoo, head knowledge lang diri ra. Kibaw kay siya may tungod sa Ginoo, kibaw kay siya mo kibaw kay siya mo discuss may tungod sa kaluwasan, pero siya mismo wala pa maluwas. Kay wa niya gikuptan sa tinuod gayud ang tinuod nga kaluwasan. Kay balik-balik ko din ako magsuunan. Ang tinuod nga kaluwasan, ang tao nga tinuod nga naluwas, dili na mamakak. Dili ka mo tago. Imong ipadayag ang tanan nga nasa imong kasing-kasing. And I feel so bad when time and time again, people will try to mamakak jud, muhide jud, no? Kanabang mauwaw ta, nakasa ta. Mubalik ko Ginoo nimo, kung mauwaw ka nakasa ta, ikumpisa sa Ginoo. O ikumpisa lagi sa tao, diin ka nakasala. Kaya kung imo nang tabunan, imo nang remedyohon, imo na dyan ina ng demonyo, come here, be my friend. Mo na dyan gibuhat nimo. Ya sa diha ang demonyo, imong pasod sa imong balay, o sa imong kinabuhi, you will never have rest. Wa jud kay kapahulayan, wa jud kay kalinaw, wa jud kay saktong pangisip, ikadugayan na mayabag jud ka. So mo ta na kung manay gusto ninyo? Di ta kanang mayabag, di ba? Di kita ganang mudulan ng tao murag lain ng panisip. Pero mas grabe pa ta sa mga tao nga lain ng panisip. Kaya klaro man yun ni sila nga nayabag ni sila. Pero kita magpakabuang jud ta, magpakayabag jud ta tungod lang kay atong tabunan ng atong unsa? Kaya ang tinuray nga nasa Ginoo, abli lagi ka. Abli ka sa rebuke, abli ka sa pagbadlong, abli ka sa pag-training, abli ka sa pagtudlo, abli ka nga kanang, sa hindi ka nang kinanawag ka para
push ka sa katarong, kinahanglan mao ginang atong klase nga kinabuhi. Kita magtabon-tabon sa atong mga sayop kay white tao lagi nga dili sayop. So kung magpatabon-tabon ta nga sayop ta, dahil napakaroon nun ta nga perfect ta, nakisa may perfect na to. Kinsa may dinhingay, wa gyud na sayop sa tibok adlaw. Wala. Nagyud tay sayop somewhere na another. Especially big time dagko nga mga sayop, kinahanglan mo ilata, mo acknowledge, mo admit ang kuno yes na sayop ko nini, na kinahanglan ko og tabang. Dili kay na sayop ko hilom. Maniobra. Kunuhay. Dili nimo maniobra na. God is an expositor of evil deeds. Kaya the moment nakasaka, gituyo, uwa ni mo gituyo, hinumdumig yun. Gituyo man wala ni mo gituyo, imo gitabunan, na imo kang kaway sa Ginoo. Kaya imo nga gitabunan. Yo, balik-balikon dyan ako ni. Kaya ganing lisod kayo, muragahi dyan kayo tani. Makasala ka, gituyo man ni mo, wala ni mo tuyo tabunan ni mo, imong kaway ang Ginoo. O gihimo ni mo, friend ang demonyo. Kaya naman siya access, na naman siya gahong, na naman siya luna. Imong siya gitagan o otoridad nga musulod sa imong kinabuhi. Now, hinugdumi ang imong kinabuhi, di lang ikaw sa dihang magbinuang ka, sa dihang magyabag ka, apektado ang mga taong napalibot nimo. Mana nga, masuko jud ko anang sala, masuko jud ko anang baka, maglagod jud ko anang bakakon. I really get angry. Why? Because moapektar man gud na. Mura ba kano bang imo man yung tuyuan og sakit ang ubang mga katawhan nga wala nagbuhat og dautan niya nimo. Kasi wa man ko nakasala nimo, pero nakasala ko ngadto akong gitabunan even then. Kung nakasala ka ngadto sa gawas, sa eskwelahan, sa opisina, asa ka nakasala, then imong tabon-tabunan imong sala imbis ipakuli nimo mayon ka nakasala ko. Or magpatabang ka sa mga katawhan nga nahigugma nimo. Kana kung nito ka nahigugma sila nimo, kung wa ka mo to nga nahigugma sila nimo, may pahawa na lang aniha. Wa man ka mo to nga nahigugma sila nimo. Amen? Wa ka nito nahigugma ang imong mga ginikanan, di pahawa kasi imong balay sa imong ginikanan. Wa man ka nito nga nahigugma sila, o imong mga igsoon, wa ka nito nga nahigugma sila, din pahawa. Kaya nga nung mugamit ka, nga nung mudawat ka sa mata ng grasya nga nasa panimalay, unya dili ka magpatabang sa labina kung ikaw na ilalom sa sala. Kaya ganang kung magtabon-tabon, wa man ay Ginoo, kananana ta sa Christian na tanana ta sa Ginoo, andam kay ta magpatabang na kasala ko, please tabangi ko. Yes, doon ay disiplina sa sala. Pero gamay lang disiplina sa taong ni angkon. Yo, gamay ra ang disiplina sa taong ni angkon kaysa taong nga dili kayo mo. Manang imo lang yung every time, every day imo gitabunan imong sala, imo lang gipataas sa Lunes, Martes, Miyerkules, so imbes sala nang buhat og pila na kabuan, taas na jud kayo man bang ang Ginoo mo exposure ba gyud na. Ablihan jud na sa Ginoo. Daghanan na nung kay ka og madawat nga sintensya. Kung basad ko ba? Ako sa ingon sa ko ba? Konsultihan ka pero sa imong taga-sala niyo, isod kay ka nga mayunana. Mutanaw ra ka. Wa jud ka kasabot nga nakasala ka. Diba? Mutanaw ka. O ka kasabot nga nakasala ka. Mauwaw ka, kibaw ka nakasala ka. Mauwaw ka. Muduko ka. Pero kung wata na uwaw, kuyaw na. Kuyaw dyan siya na. So mali nga, kinala na tumakitaan. Ang ato ning series is series ni nga kahadloki lamang ang Dios. Dili ang pagtugan sa sala, dili ang sentensya kung ikaw nakitugan sa sala, dili sa unsa isulti sa mga tao, unsa ilang pagtan-aw nako, dili na. Kung dili unsa ang isulti sa Ginoo, batok kanako nga nagsigi ko tago-tago sa sala. In the other hand, dunay mga tao nga mo abog sa sila mga demonyo, pinagi sa gahom sa demonyo. Okay? Nga naman na, kay si Satanas, copycat. Mangupyara na siya. Di na siya original. Okay?
Mukapi siya sa tanang ipangbuhat ni Jesus Christ. Even sa mabot nga mga adlaw doon na say Mesiyas nga moabot. Ingon siya Mesiyas, di siya Mesiyas kay nabot ni Jesus Christ 2,000 years ago. Yang manhi siya dinhi og yang ilaro labi na Israel nga hangtod karon nagdumili sa pag-ila sa ilang Mesiyas nga ilang ipatay. Nya sila mosimba nining sayop pumili nga Mesiyas. So, daghang mga tao sa ningon sa sila nga followers sila ni Jesus Christ. Pero sa sulod, di sila tinuray Christian nga naman. Manay gitawag sa Biblia, ferocious wolves. Kuhan sila nga nang, sabi ni ferocious, kanang dinig sila nga klase nga lubo. Kanang bangis, yes. Bangis kay sila nga lubo. Pero tanaw ni mo sa gawas, di dyan kapuapok sa amin. Manang ang external appearance, di ginani mo sa ligan. Amen? Yeah. Kaning mga fake nga mga Christians nga maghimo mga milagro, magpahawak mga demonyo sa ngalan pag yun ni Jesus Christ. Kay bawta nga fake sila nga naman, kay ang mga tao nga ilang i-cast out, dili mga usab. Ikaduha, sila mismo wa jud na usab sa ilang mga pamaagi. Nya, kuyaw ni sila kay nga naman mga tao ni sila nga mangilad pinaagi sa mga milagro. Mangilad ni sila aron pagkabig og mga katawhan diha sa ilang kaugalingon. Kay makakabig sila galag kwarta na ni, ang kwarta ni ako na. Tanaw mga kulto. Grabe ka ng mga followers sa kulto, kay bawa mo? Mga followers sa kulto mingon ng leaders, nagkinahanglan tag yuta, kinsa inay yuta din hila. May kita nilang tag yuta no, kulto kuno hay ta diri. God forbid. Kailangan tag-yuta, mga napukahektarya lang. Kisay na ikinahan, mudunate na kayong panalangin hatay sa Ginoon mo, ab. Magsinubagay, pagsaka sa kamot, akong yuta ihatag. Tinoon na. Because, even nga to dito ni sa Lites, ano naman, yutaan mo na yung mga keksona na to, dito sa inunangan, ang iyaan, nasod sa Datinggaan. Palagi pang hatag ang iyang mga properties. Luoy kayang anak, gamay na lang kayo nabilin. May gani usara yung anak. Ipanghatag iyang properties. Nya, asal na siya property pa dahil Manila, siya sa lagi hatag. Kasi namuyo nga to niya, marabatag na ikatuyuan ang mga tao rasad o ang leader sa Datinggaan. Pero kita Kristiyano, astilan. Di ba kita faithful sa tithing? Di ba? Lisod, pag-lisod, pagbuot. Nakimota ang Ginoom. Nagpakamatay na daw, lisod na yung tagbuot. Mahadlok ta, muhatag. Kung sa'y gihatag rasad sa Ginoo, diri ka na to. So, kanima po nga, we'll talk later on. Doon na sa mga tao nga, dito nga sa dihang, musud sila ni nga relihiyon, makapanghingilin sila o demonyo. Mana kung ingon ninyo, kulto na sila. Anong kibaw? Anong kulto sila? Ang usa ka timailhan nga kulto sila, man-centered. Dili God-centered. Ato pa dili sentro ang Dios sa ilang pagtulunan. Dili ang Dios o kayang pamaagi ang gisunod. Ang gisunod ang gisulti sa ilang leader. Man kung nay moingon ninyo nga kuan ni kanang living word diha sa Niagan. Ang Ginoo nila diha sa Pastora Juji, ngayon ko, was Diyos lang kasabot sa ilang sulti. Kaya ko diri nangugat dyan ko pirmi o sulti, kamatuuran, nga mao ang pulong sa Diyos. Dili kamatuuran nga akong gimuguna, akong gihimo. Masuko ko ang tao, muliko. Nga naman, kay nahigugma ko sa kalag sa tao. Dili kayo nga naliko siya. Kasi bala lang siya. Masuko ka, nga naman, nga after listening, pagpaminaw may sa pulong sa Diyos, huli ko pag yun. So nga nabitaw sa mga problema, makita na to kung ang tao, nakasabot ba yun siya sa iyang pagkapatay sa sala. Nakasabot ba yun siya sa iyang pangkinahanglanon nga, di ko makahimo maayo everyday kung wala ang Ginoo. Manang everyday mangayo jud ko sa tabang sa Dios ug everyday kinahanglan nagkuyog ko nimo Lord ug nagkuyog sad kanako kay di jud ko makahimo og insaktong pagkinabuhi kung wala ka. Manang ang tao nga nakakita nga wa gyud siya ayo everyday mo ampo mukaon sa pulong sa Dios labaw sa tanan nga dunay pagsabot. Dili kay kaon-kaon lang siya basa-basa lang when sabtan istorya ko nimo wa joy sa kamay na lang.
Wala gyud. Pagsunan, it's very disappointing. Really disappointing gyud tinuray. Now, kini mga tawhanan Islam mo tuo sa pulong sa Dios nga maong Biblia. Mana nga this man also do things in the power of demons. Manando na sila, nyagamanan sila, makahimo sila daghang kayong gahong. Makahimo sila daghang mga milagro. Yang tawagod kung maghimo ka milagro, di ba? Faith healer sikat kayo, di ba? May nga doktor sikat kayo, di ba? Ano man kay, ang tawagod musalig, musandig sa iyang maayong panglawas ni ana nga healer kaysa capital H nga healer nga mo si Jesus Christ. So their motivation, basta may ilang motibo nga nung muhimo sila nini pagpangilad. Ya tanaw pag mo nga nung mangilad man sila, suya sila. Mao na ang root cause, envy. Mabitan ako bakakon kay tanaw ngano man yung bakakon ko, ngano mamakak man jud ko most of the time. Imong tugkaron na pinagi sa Espiritu Santo, Lord tugkara tabangi ko nganong bakakon ko, nganong mukuha ko balik-balik niini. Nya kinahanglan og wrestling diha sa Ginoo sa pag-ampo. Dili siya pwede magana ka. Lord yung bakakon ko, wa may nitubag. Oh, thank you Lord, amen. Balik mo sa ka. Isa man sa Lord bakakon ko, ngano man. You know, wrestling ka kay grabe ang Ginoo. Kung sa sakadlaw ni mo hinilak diya ikatubagon, grabe ikaw man ikatubagon si Ginoo nganong bakakon ka. When He came to set us free. Nanhide siya para may mutan gawas nun sa sala. Gawas nun sa pagkabakakon, gawas nun sa pagkamangingilad, gawas nun sa pagka-plastic, gawas nun sa mga kahadlok nga walay basihan. Kaya ang kahadlok nga atong basihan, Biblia. Nagsubay ba ko sa pamagi sa Diyos. Mao ra yun ang klaseng kahadlok diha ra gyud sa Ginoo. Now, ang balang kasulatan nagsulti usab kanato nga ang tinuraysan nga na-deliver sa Ginoo sa datang spiritual, especially last Sunday na itong nahibawan na, nga unsa man ang tao. Unsa man siya, hindi lang kay murag, okay na siya, unsa man siya. Nausap, na-change jud siya, di lang kay sa sulod, kundi nga to sa gawas. Now, katong tao nga sa Gerasin nga gipuy-an og legion. Now, ang legion is Roman army, principal unit of the Roman army, comprising 3,000 to 6,000 foot soldiers with cavalry. So imagine mo, 3,000 to 6,000 nga, mo gini siya ang murag pinaka-pusgan, murag 18 sa Roman soldier. Yan, remember, ang Roman soldier, iyang gibuntog ang tibuok kalibutan. Okay? Now, with cavalry, sundaw nga with cavalry, saan ng cavalry? Cavalry. Ang cavalry is part sa army, diin ang mga sundao nagkabayo. Yung mga sundao ni sila, kung sa ato pang panahon, nga di helicopter, di, unsay na kaning tangki di gera, amphibian na, okay, tangki di gera karon di sa una nga hina kayo, tangki di gera ron, mudaga na 140 matingali, 260, katong nakita ko sa CNN, paspas kayo, bisa kung saan na terrain, kaya kayo, sa kaninga tangki di gera. Imagine ka, in ani ka powerful ang tao ni Sud, sa usa lang ka tao, 3,000 to 6,000 nga demons. Mao ni ang atong gipangimbitar every time mo sa lata. Ningo kas demonyo, Sud nako, Sud nako, Sud nako. Ya, tabangi ko nga di sila makakita o sa akong gipangbuhat. Tabangi ko sa akong pagpamakak na may kay ko mamakak bribe sa gayong yawa biya. Nga sulti yung pagkakabali, pinasigap yun ng mata nga, bisag gamay nga murag kurog din ngayon, murag application ni mga niana, wag yung kalma, kasta ng kalma. Di naman ikaw na yawa naman. Mabitaw lang ka ng musiga, imong mata niya, i-confront ka, kuyawan ka, ako kuyawan ko, anak. Kanamutanaw ka, gipangutanan na kasi mong sila, yung mutanaw ra ka, kana wala, kuyawan na, wala na yung konsensya. Wala na yung konsensya. Yan ang duko-duko pa niya, masiplat-siplat. Nakuyawan pa na. Pero ka na gananak, wala na kuyawin. So, unsa kadaghan sa demonyo anang tawhana, wako kibaw.
So sama mo mabirat pa mo sa inyong mata, buduko pa mo usigara inyong mata sa dihang pangutanon mo. Unsa man ning salain mong gibuhat mao ni nakit-ana mo ingon nani unsa man ang inyong gipananaw ang ipangbuhat. Siga mo sa inyong mata, lupi pa adis. Gadigil mo pirat. Ngayon medyo ka nga, wala, upira ko. You are inviting demons in this imong i-cast out ang demons. Kaya kani mga tawhana nga mini. Okay? Dinini sila pareha ni Mary Magdalene na 7 demons na paghuman sa niya o nautangtangan siya nini sa gibuhat ni Mary Magdalene, nagsige siya o pangalagan ni Jesus Christ. Kaya nga naman, kay kaning mga tawhana naka-experiensya o kausaban sa sulod, una sa tanan, manang makita sa gawas. Kaya kaning sala mga igsunan, pakita man nga di mayo imong kasing-kasing. Hindi di mayo imong kasing-kasing. Nimulimot pa tao kera ko. So kaning mga tawhana, example ni sila katong crazy person sa gatherings o si Mary Magdalene o uban pa. Nya, ang kaning kausaban, puroy ba ni sa gahong sa Dios? Nga ang Dios gani may mulihok, mupahawa sa demonyo, tinuray dyan ang napahawa dyan ang demonyo. Kung ang tao nga nakakita siya, nga gigamhan siya sa demonyo, tungod sa iyang pagpadayong pagpakasala, o sa pag-embrace niya sa sala, pakidog niya sa sala, kay kauban niya everyday, makarealize siya nga ang puwersa sa kangit-ngit di gyud maayo. Okay? So, kani mga tao sa nga makakita sa milagro, sa kausaban sa tao nga giyawaan. Kay somewhere another kita giyawaan man sa yuta sa una. Amen? Amen. Kasi kung taglamian tagsala, di mo taganahan og badlongon gani, suko nga tagbadlongon. Say pa gani, nahuna ganita, yung si pamadlong, PO na lang ako ni. Okay? Munghunaw na tagnilaan against sa person nga concern mo nang kadaghanan ang parents o kang anak, di yun mag-abot. Kaya anak, magpadayon dyan na sa ilang gusto silang daotang buhat, bisag ibadlong nas ginikanan, kaya nga naman ginikanan nga gikan dayon, ay parihang isa kong padulungan sa una, yung sige ayaw, prino, break, ayaw ani, mo na, bulabang, o mo padayon pa yun noon ni anang salaa. So, daghang ang mga tawhan karon nga demon possessed, with demons nilang usa, demons. Nasayod sila nga di na sila in control sa ilang kasing-kasing o huna-huna. Mostly sa ilang dreams. So, kibaw ko kadaghanan nato din hindi mo abli o mahisugod sa atong mga balik-balik nga damugo. Again, nauwaw ta o nahadlok ta imbis unta ta magpa-tabang. Kaniyo na Ginoo 1 John 1:9, if you confess your sins, unsa ko impisa nimo mo sala, matinun-anon siya nga mopasaylo ug mohinlo sa tanan mo pa nimong mga sala. Di ka gananan na nga matag adlaw gaan ang imong pamati. Nga di ka magtago-tago, di ka magplastik-plastik, di ka pirmi nga nanasipuan. Di ka makuyawan sa mga otoridad. Kasi di ka makuyawan ka otoridad, di ka modol o otoridad. Tungod kay nagpakaging ka, nagpagahi ka, mga putanga. So, mga tao sad nga, imbis mo dagan o Ginoo, matunin o doktor-doktor, nga kansa sanggapong, diyawa sad. Kwak doktor, mo konsulta, mato dito, mudagan nga to. Yang mingon nga, mas minus mo ang bayad diri, o minus ang bayad dira, pero mas ngilngig ang mag-abot nimo sa imong kinabuhi. Kay kung pila pa rin ka demonyo nga nara sa inyo ha, pag ato nimo sa kwak doktor nga naga siya demonyo, imo lang ipasudlan og daghang pang demonyo, labi na imong anak. Managi ko kasabot nga nung magpadayon jud ta niya nga namatay pinaka-healer. Nga Lord nga to kadaghan libre. Anytime di ka kinala mamliti, di ka makunaw-naw na mo siya kung ibayad ani hatag bisag mingon ko siya donation pa na muhatag magamudugo man jud ka. Sa mga putang ni maigsunan na kinahanglan mutuo mo salig sa atong Dios. Dita murag nay Ginoo pero nay sakit, kwak doktor. Nay Ginoo ko pero kung nay sala tago ko. Dili na Christian.
Minita nga Christian ni anak. Manawas like kalinaw. Sigla sila naawa. Was like power. This now was like a home nga ilang ma-overcome o ilang matumban silang tilang sila ngayon nga sala. Ayan ang padayon niya. Hindi na siya pwede. Okay? Manang ilang sins o ang ilang problema, mag-anam kadagko, mag-anam kadako, o wala na sila control. Mga ang mga tao nga sige sa ingnon ka, please listen. Mas maayo pa ang tao nga napa siya sa sala. Okay? Wa siya kibaw may tungod ni Jesus Christ. Kaysa tao nga ningon, nana siya ni Jesus Christ niya sa dihang, tabangan siya nga di siya magpadayong pagpakasala, no refuse. Masuko. Kay makita dyan ako, masuko gihapon ta kung badlongon ta. Di gihapon ta ganahan, konsultihan ta nga nasayog ta. Di kita pahilabot gihapon. Nakapila na dyan po akong bakba, kung sige ko discuss aning accountability submission, marag lapat pa tingali ining building akani atong galap doon tungod ka sige dyan ko balik-balik ni pero sige sa balik-balik o magdumili dyan ang katawhan. Mana nga matag Sunday may kisunan. Matiguang mata dinhi, akto matag edad o bata pa ta. Please, ayaw himo ang tulunganon ang pag-anhi dinhi. Nga walay tinguha nga Lord, sultihi ko o usba ko. Kaya kung waka na yung tinguha, di ka manilinhi with eagerness in your eyes. Kung makita kayo na ko din kisay eager na maminaw sa punong sa Diyos, o kisay galutaw, o kisay wa diha, o kisay ng brag katutok, brag eager, pero wa yun gapon diha. Because di kita mo admit nga I need help. Kita Christians, kita mauwaw, kita mahadlok ng mga I need help. Please help. Please help pray for me nga may sakto na nga akong kinabuhi. Please help pray for me. Di na ako magpadayon ng pagkapakakakon. Kaya kanig bakak would cover up me sa maslaw nga sala. Maslaw niya, di mo ganahan itugyan sa Ginoo, di mo ihatag sa Ginoo. Ihatag sa Ginoo ang maslaw nga sala. Simptomas radyo ng pagkabakakon. Salaw kayo nga sala. So, kung natin member of the family, bakakon kayo, kung saan mo nalim mo? Kung saan mo nalim? Badlongon. Maya ka ng badlong na light, kaya nga badlong, di man maminaw, no? So, kanya nila, isa second, o, yan, daang pos Ginoo, no? So, manang uban, mo go na lang into pitayon, lias ng ka, pasuhan. So, ni, kuyaw kaayo, please listen. Kuyaw kaayo kung magpadayon ta sa pagpakasala. Pagtabo pinagi sa baka. Kuyaw kaayo kay ang demonyo. Mas grabe pa sa legion. May ka-legions. Nagawa na, times 2, times 3, tingali na nga mga yawa, gananin mo. Huwag labaw sa tanan, makita na to nga, ang tinuray na tao, yun, mutawag sa ngalan ni Jesus Christ. Kaya siya lang ang tinuray makaluwas. Kaya mismo si Pedro niingon sa Buhat 4:12, salvation is found in no other. Kay walay ngalan diha, ilawom sa langit, o ganhi sa iyo talihatag na ang taong maluwas. Kung isa ngalan lamang ni Jesus Christ. There's no other name. Hinulumi. Dili ngalan sa bisag kinsang tao. Bisag kinsa pa na siya kasikat. Bisag kinsa pa nakadaghang mga power, milagro yung buhaton nina. Kung ginamit ra na siya, di na siya Ginoo. Ang Ginoo is Jesus Christ. So, we will go, 15 minutes ako intro. Kanalang ko nga murag magkuha na yung bayo balang magtugtog na mo sa inahan. So, 4 outlines atong tanaw din si Jesus Christ ang makahatag o otoridad sa mga disipulo niya sa pag-abok o mga demonyo. Ikaduha atong tanawon, nasa tayong mga prueba nga teksto, ang uban mo hingiling sila sa demonyo pinagi sa gahom sa demonyo. Ang uban mo himo manghingiling sila tungod sa ilang envy. Ikaw pat ang tinuray nga gahom nga mao kang Kristo Jesus makadala gyud og conviction. Makonbikto jud ka sa imong sala.
So marita sa number 1 na ito nga outline. Ang Ginoo may makahatag si Jesus only can give authority of casting out demons. So, ihatag niya siyang disciples, Matthew 10, atong basahon 1 to 4. Matthew 10, Matthew 10. 1 to 4, atong basahon. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinunan, ug hatagan niya sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu, ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian. Mao kini ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles. Una si Simon nga tingalag Pedro, o ang iyang igsoon nga si Andres, si Santiago o ang iyang igsoon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo, si Felipe o si Bartolome, si Tomas o si Mateo, ang kobrador sa buhis, si Santiago anak ni Alfeo o si Tadeo, si Simeon nga patriota o si Judas Iscariote, ang nabudhi kang Jesus. So, nganong sa 12 man ka disipulo gihatag una ni Jesus Christ ang iyang gahong pag-cast out of demons. Mo ni ang first training nila sa mga disipulo. Kay kani silang disciples ni Jesus Christ, mo sa iyang gipili nga mga apostoles. Mo na gipili niya nga mo'y mag-una niya ug magsulti may tungod kaniya. So advance party ni sila para magsulti. Oy, mo bisita si Jesus Christ, hawanin na inyong mga lugar. Kung na may mga baltian, imo kasugat nila, amo ayo na in Jesus name. O kamong gipangyawaan sa inyong mga members ng family nga gipangyawaan, amo nang gikasat in Jesus name. Ana sila para inikabot ni Jesus Christ, andang sila mudawa sa pulong sa Dios. No kita makahimo naman tani ana. Di man ta kinahanglan ay magpadali ang apostoles pa, imo pa buhay bigas patay si Pedro o si San Pablo, kasi imong paborito si San Juan ba, ngari ako diri para tabangi ko. No, ang imo lang is to cry out. Mangayo na jud ka, lubo nga pinaubos jud kay imong kaugalingon. Diha sa makagahom sa tanan imong ka, Lord, yabag pa jud ko. Di pa jud ko mohimo sa insakto tangtangan na ni in Jesus name. Amen. Mahimo, oh yes, kung nakarelasyon sa Diyos. So kani, sila lang, gibuhat ni sa Ginoo because not only nga silang advance party, mao ni ang makatawhan nga gi-prepare sa Ginoo nga maoy mo follow through, no? Mo padayon sa iyang ginbuhaton, especially kung mubalik na siya, mamatay siya man siya, ilubong niya kung panahon balik sa langit. So, kani sa para nako, ning mga tawhana, ang pinakasinsero kaayo. Mo nagihatag samahan ni Jesus Christ kaya nga naman, mo ni sila makatawhan nga pag-ingon ni Jesus Christ, mga isda ni kadaghanan. Pedro, biyahe na lang imong pagpagisda diya. Biyahe na imong pamilya, kuyog nako, mangisda na kag tao di nakat, mangisda-isda. Okay? Si John, di ba? James and John. Oh, James and John, ari-ari. Ipangbiyahan nila ni mga butangan. So, willing sila nga ang ilang pagkinabuhi diha na ni Kristo Jesus. Kay mao ni mga tao nga nakita nila nga ang tinud nga kinabuhi wala sa butang ng kalibutan na, wala sa sapi, wala sa edukasyon gani. Naa ni Kristo Jesus. Kay tanawa unsa may gigamit yung mga apostoles, mga graduate bago niyo mga college student ba ni? Wa jud gani kung mag-elementary. Wa gani tingali jud kutubra ni sila abakada nya kibaw sila mo pirma sa ilangan. Kay kutubra sila nga ilang nagtudlo nila ang ilarang mama. Just like Jesus Christ. He was not schooled, unschooled, wise eskwela si Jesus Christ. Mana siya example siya of greatness. True greatness is only in the power of God. So, atong tanawon sa dinhinga, in this part sa training gihatag sa Ginoo nila. Like doon ay specific sila nga gimbuhaton, ayaw mo balatian, mag-imos lang sultihan sila sa may tungkol sa gingharian sa Dios. Nya ingin na Ginoo ngadto sa lost sheep of Israel. Nganong Israel man? Nganong dili man ang okay. Read data sa Matthew 5 to 8 karata. Matthew 5 to 8. Gidala ni Jesus kining napulog duha ka apostoles uban ini mga pahimangno. Okay, pahimangnoan. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo o sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adto hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo isangyaw nga nagsugod na paghari ang Dios.
Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga patay, hinlui ang mga sanlahon, ug hingidli ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay papangayo bayad. Mao sa nang tinuray nga naasad sa Ginoo, muhimo ka og tabang nga walay bayad. Hindi ka ma-expect og bayad. Kung pakanon ka, praise God. Kung ka pakanon, praise God, yapon. Amen? So, ngayon siya, ayaw ka mo pagdalag kwarta, bulawan, plata, o tumbaga. Ayaw pagdalagbag sa inyong pagpana, o ilisan, o sandalyas, o sunggod. Ang mamomoo, ang ay hatagan sa iyang kinabuhian. So, nisulti siya na sa Israel, tungod kay ang kaluwasan, please remember this. Yung magpasalamat ako kay sa Ginoo. Ang programa sa kaluwasan iyang gihatag una sa Israel. O pag humani ana kay kadaghanan nila o nagahi mag-oy ginobiyaan ta mo din ha gahi mo kay mo ngari ko sa mga pagano kita na dili Hudiyo tanang taw sa kalibutan dili Hudiyo pagans nya kibawta ang pagano nagsimbag daghang Diyos ang nasudra nga Israel mo gitukod sa Ginoo para mosimba og tingod nga Dios karon sa naman sila nagsimba sa sila daghang Diyos bisag pagkawas sa Ehipto simba sila Diyos muawat lagi ta ba peer pressure mo sa kay gipamuhat sa tanan mo kinanan mubuhat sa tanan mo mubo na kay sila kutob diri pinaani sa iya kutob ganhin na lang o ani sa na siya nya kanang mga kutob na dinhi ya kadugan pinaan na dinhi ya kanang makita ng lubot ana na gihapon sa ya buko pina ana na ana sa ta kay cool kulukoy cool kay makulukoy, di ba? Buang gyud kay tan-awon sa una benta nga yuwan ta ng mga dunay mga tato-tato, di ba? Lagi ka na uguan. Bagong na kay ng puga. Sa panahon siya, karon ay daghanan kay mga gikang puga oy. Wa kay kapuga captive pa na sila sa demonyo kay daghanan jud kay markang mga naong at tanawa na sa tong mga leaders kunuhay. Wa sunod na natay niya mga leaders nga bitatu. Buyawan jud ka na. Yes, yan na yung mga earrings din nagdagbo kayo. Yan, ito nila, pinawitay din yung asal nila, pinataob na uguan. They will. People will do crazy things. Amen? So mga nga, kini mga tauhan na maoy, giuna man kita karon. Now, ni-mention ko earlier na tinuray ang mga disipulo ni Jesus Christ ang makakast out sa demons. Mo ni ang akong gisulti ninyo. Kaya apostolis man to, yes, ang apostolis. Pero gihatag sa Ginoo hangtod sa atong panahon ang gahom sa pagpahingilin og demonyo kung tinuray ka nga Christian. Kaya sa dihang si Jesus Christ nakikhimaman na sa iyang mga katawhan, ya gamay ra jud kay tunga, di ba? Katong mo dito sila sa Mount of Olives, kaya nato siya makikita una siya mabanhaw, nga na sila kaya bilakaw ni Jesus Christ naman nawagtan na silang pananaw. Marta sa Mark 16. Kaya sa Mark 16, man siya equivalent sa Matthew 28. Mga rin natatanawon siya. Kaya specify pagsulti dinhi ang mga buhaton sa mga magtotoo nga tinuod ni Jesus Christ. Mark 16 verse 15 nigingon narita sa 14. Okay? Mark 16 verse 14. Sa katapusan, mipakita si Jesus sa napulog usa ka tinunan samtang nangaon siya. Gisaway niya sila tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo, pagkagahi sa ilang ulo. Kaya wala man sila mutuon niya ito nakita kaniya nga nabanhaw. Mingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibok kalibutan ug isagyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Mao ning number 1 responsibilidad sa matag Kristohanon. Isang yaw itaw ng may balita, kaya daghang giyawaan. Ganahan mo kalinaw sa inyong panimalay. Then, pagbasa mo Bible sa inyong panimalay. Di kung kibaw mo Bible study to George. Oh, kibaw ka mo basa. O basahin, labi na katong kibaw mo basa. Basa lang. Yamingon kasi mo mga pamilya, palihog lang ta, pundok tadri, basa kas pulong sa Ginoo. Yamampo kang ang Ginoo, pasabtami. Imo ba ning pulong? Ikaramay magpasabot nini. Okay? So mga isang yaw yun nato ang kaluwasan nga to sa tanang tao. Yan, ingon siya din ang mutuo, tanawa verse 16, ang mutuo magbunyag, magpabunyag, maluwas. Apan ang dili mutuo, silutan. So, laom ni, pero ano lang ko gamay,
Yes, ang baptism, ang pagpabunyag nga natay swimming pool sa kilid sa mga pabunyagi. Okay? Importante na. Kay duha lang kabalaod ordinansang gihatag sa Dios kani communion ug pagpabunyag. Period. Okay? Pero kanang mga masakit to di na tan mo bunyag kay dinagid ka ikatustog sa tubig murag mayelo na sila, buhay sila o matunaw sila. Wala. Mantanhin mo na. Pero kung able pa ka, capable ka, magpabunyag jud. Sana, okay? Pero wala nakasabot nga, dili ka, wa ka mabunyag, iwa jud ka, di ka matus langit. Okay? Yung nabunyagan naman ko sa una, la ito nga bunyag sa una, sa gamay pataka, wata kasabot unsa ng kaluwasan. Now, this is city. Ang dili mo tuo, kaysa Diyos, unsa yung baton? Silutan. Mo nang musulti ta, kadaghan pang wala mo tuo ni Jesus Christ. Nya, this is city, umaw kini ang mga timaan, see? Signs nga mabatunan sa mga mutuo. Sa ako ngalan, manghingilin sila mga yawa. Mao na siyang timaan na naka ni Jesus Christ. O manulti sila laing mga sinultihan, etc. Ang uban din ha, di ba tihonon pa ng bang butang din ha, kasi kupot-kupot niya mga serpent niya, kamatay, mapakan mo yung ano, dili ito yung Christian, matay man. Kung gituyuan sa mo kupot-kupot diha o kanang serpent o kanang snake nga mo makapatay, patay juga. Pero kung natugas panggubatan, kani balakaw kas ginos kabukiran, kalbinag awaw nga lugar, ginakang bitin, nga ang Ginoo gusto man siya nga makabot nimo itong mga panimalayan nga to, bisa pagpahaton kaganahan kay bisa ikaong pagkaog dako nga buwa nga constrictor ka na bitaw dako kay bitin nga masuod ka sa iyong tiyan, iluwa ka nga ningon ang Ginoo nga padayon sa simong lakaw sa inasa sila nga to nga kinahanglan sa kaluwasan, kinasa maginuso niya balik kay diri kay kaonon tika alara nang bitin kay God is the one who ordains ano sa kama matay. Okay, so makita na ito din nga pag-ingon niya them, 11 disciples na lang ni o ang ubang mga katawhan ni. Okay? So, si Judas wala na appeal kay namatay. So, manang mapilit ta, Judas bata o dili. Muratag naa sa pundok, apan, di gyud kadto og langit. So, mo sa mga katawhan na para nila wala problema kung baptizan sila pagbalik. So, in short, makita nato dinhi maghimo makahimo jud ka og pag-abog og mga daotang espiritu. Na ikaduha, ang uban mo abog sa espiritu pinagi sa gahom sa espiritu. Sa daotang espiritu. So makita nato sa Matthew City, Matthew City 21. Matthew City 21 versikulo Matthew City Kapitulo City versikulo 21. Si Jesus Christ niya mismo ang isulti si Jesus niya. Dili ang tanan nga magtawag ka na kung Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa pangamahan nga atua sa langit. Mo nang importante kayo nga ang tanang gisugo sa Ginoo dinhi tumanon. Tumanon jud nato. Okay? So nagtuman ba ta sa pamagi sa Dios? Umra ko sa rin nagtuman ka rin na eh. Gusto naman itubag. Nagtuman ba ta? So di mo sigurado kung atubag mong langit? Mag-sure ta, mag-sure. Okay? Mag-sure ta. Yan, yung sulti din he. Niya itong adlawa, dagahan unya, sa mga adlawa, ang last days. Dagahan unya, ang mingon ka na ko, Ginoo, dili ba nagsangiyaw kami sa minsay sa Dios? Nang hingilin ngamig mga yawa, Lord, sa imong ngalan? O naghimo mig daghang mga milagro sa imo sa ngalan. Ano sa itubag ni Jesus Christ? Wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawak kamo. Or, ang lain pagkasulti, translation ng evildoers, kamong mga dautan, pahawak mo. Bisa kung sa panay mong rason, nanghingiling ka, pila pa naka-legion sa imong gihingilan din ha. Pero ang imong gihingilan nga tao, parihara gihapon ni mo yawan noon gihapon o kinaiya. Buhat gihapon tagsela left and right, di ta mamilog bisan sa atong pagpamaka. Di ta mahadlok sa pagbuhat og dautan. So makita nato dinhi nga kang kinsa man daytong gahom. Now, debatehonon pa sa ni siya, debatable topics sa ni siya. Nga ang uban ingon nga
in the name of Jesus, napahawa dito sila. Bisag ang tao, dili sila klaro magtotoo. Tungod lang na sa kaluoy sa Ginoo, nga ang kaning mga tawhana, ya kay nagpakroning ni sila, nga kaning mga tawhana, nga giilang gitabangan kunuhay, maggawas jud ang demons diha sa ilang kinabuhi. Kadaghan man sa dinhi nga makita na to sa Bible nga dili sila magtotoo, like si Balaam. Ano mohimo man siya og blessing sa Israel, nga natuman man. Because ang Ginoo can use anybody. Labi na boy available nga magtotoo, nga maglakaw-lakaw para sa iyang ngalan. Yan na problema. Sumayon ang Ginoo, kanila, mura man ipadong pa ni nako, tingali yung manita nako, ako siyang gamiton. Nya, kalikan, sa ngalan ni Jesus Christ, pahawa mo mga demonyo niya, mapahawa mo niya. Pero siya kila sa Ginoo niya later on na. We cannot fathom the ways of the Lord also. But I believe, kani sa mga tawhanan, gamit ko ng teksto para nako usa ni sa mga teksto nga maprueba nga daghan jud nga mga mini. Kay daghan ba yung mga mini, di ba? Tanawan ng kulto, grabe kay healing. Tinuray ba yung kana, gi-wheelchair pa doon sa stage, yung pagkuman, nang bag-ambag, naglakaw-lakaw, healed na kuno siya, kasi nag-uwi-uwi lang to siya. Nasa yung mga uban nga, baro ko dito? Nasa yung uban nga, rapi kayo mo pray. Ala Brother Mel. Okay? Brother Mel. Ya, tuba. Ya, name Jesus. Tumba yung ka, tukmod man ka. Okay? Pero may pagkakuan kita, may pagka Pentecostal biasa ta. Okay? Balance man ta, word kay ta Pentecostal ta kay. Isag ako karang ang tugaro maiking ko kung human ako pre ang taon ni kulit tumba. Maiking ko. Ay, nagsukot na kanang ano ba expect ato ron. Magana ko. Ganun yung brother man, kamo mga pastor, kamo dire ko ana kanang labi na congregational prayer and fasting kanang sa ini kanang sa April. So, kami gamiton sa ni Brother Man mag-minister, yung palit po. So, yan ka na, ka-video ka, gananan na siya, katuyan na siya. Yung din mo kapag ba, gananan ka. Ikaw sa dinig, pagtubagan ni Lord, asap ka doon, sakit pa kong likod, Lord. Nag-pray ka, naghantay ka, o buwan na, Lord, ka na, alis sa patumbahan, Lord, pero excited, pag-anak ka naman, itong sila. Because God has the power patugon dyan ang tao, patagaan ng rest, sabi na, grabe kayo nila. Yang hilom sa anak, okay? Napahuway guys, kuha na kayo ang imong lawas nila ka-take sa imong sigit-hita. That's God. Makahimot ang milagro, ay wala nang kita pagtuo. Nga kung silang magaling, ituo sila, nga diwati sa kailan Jesus Christ, mawata. Di ba? Tingnan nung makahimo sila kita, di managan gihapon tag mananambal. Kita maginunta ang giimong doktor sa Ginoo sa mga kalag asa sa mga balatian. Ngawa ka tanang eskwela sa una, ang ato lang P, pagtuo. Sa English pa, F, sa mana? Fit. Fit. Mulakaw juga. Mulakaw sa ka. Una, kay ka na kay faith, na di kay fit. Na kay double F na. Okay? So, wala mga butanga. Now, katulo, ang uban, muhimo sa pag-drive of demons, pangwarta. Niya, para sikat sila. Envy, tungod sa envy. Suya ba? Suya on. Muna ito makita sa Acts 19, verse 11. Acts 19, verse 11. Buhat 19. Buhat 19:11. Nagbuhat ang Dios og talagsaong mga milagro pinaagi kang Pablo. Kasi Pablo, apostoles, disciples. Bisan ang mga panyo ug mga tapis nga iyang gigamit, gidalangan to sa masakiton ug naayo ang ilang mga. So, may pipila ka nagsuroy-suroy ng mga Hudiyo nga tighingiling sa mga yawa. Misulay usab sila sa paggamit sa ngalan sa Ginoong Jesus. Mingon sila, sa ngalan ni Jesus, nga giwali ni Pablo, si klaro kay waslay relationship ni Jesus Christ. Sa ngalan ni Jesus, naming names sila, kanang using names. Nga giwali ni Pablo, gula diha.
gibuhat kini nila sa 7 ka mga anak nga lalaki ni Sceva or Sceva, nga usa ka pangulong pare sa mga Hudiyo. Remember this, ang mga Hudiyo o ang mga pare sa panahon ni Jesus and even sa panahon ni Pablo, even sa atong mga panahon, ang mga relihosong mga katawhan, maog yun na ang mulutos, maog yun na ang mubatok, maog yun na ang giganahan sa atong ipambuhat. Bisag klaro kay atong ipambuhat o tanang warta, silang ng warta ni kita. Amen? So po sila, kaya nga naman, maibanan man ang ilang kwarta kung naan ay mamalihin. That's fact. Mom said po, out of envy nila ni Jesus Christ, ipatay na si Jesus Christ. So, makita na to din nga, ang yawa, mingon kanila, tempa. Kaila kung Jesus o kang Pablo, pero ako kaila ni mo, kisam ka. Okay? Grabe ka yung demonyo, tanawa pa. Kuto ba din ha? Ang demonyo nag-istorya nila. Ang tao nag-iyawaan, mihasmag kanila. Suwa ng gawas ang yawa. Igamit gihapon ang lawas sa tao, nagisudan sa mga demonyo. Kaya di man sila ka, espiritu man sila, sumbago nila, kunis-kuniso nila, di man sila kahimo, kinalan sila og lawas. So ang tao nag-iyawaan, mihasmag kanila sa labihang kapintas kung gibuntog silang tanan. So imagine lang kasumbag, gikauras, gipaag, gikabayan, o giunsa bakas na gikulata sila. Ya, nahitabo sa 7 ka anak ni Sceva, nanagan sila gikan sa ilang balay, nga pulos, samaran, o gibinuangan sila, gihubuan sila, dagan sila, hupo sila. Ang tanang mga Hudiyo, okay? Muna nga ito makita din niyo. Ngayon sa verse 4, ikapat na itong punto. So, mupadayon ta. Ang tao nga okay, ang tanang mga Hudiyo o mga dili Hudiyo sa Efeso, nakabalita ni ini ug nalisang silang tanan ug ipasidunggan pag-ayo ang ngalan sa Ginoo nga si Jesus. Mga igsunan, di lang tamayon nga ipasidunggan ang Ginoo. Kinsa nga Ginoo? Kinsa nga Ginoo? Kaya ang tao ngayon kailan ni Ginoo, pero never a true believer can proclaim nga Jesus. Dili ka siya magtotoo, mingon na siya Ginoo. Kung kadugayan imong piiton, mingon sila, Diyos amahan ra sila. Kaya naday sila Latinia, o naday kanang Latin, or mga sani kanang kabak-habak, or whatever. And I told you that I saw that in my auntie. Sad to say nga, ni Diyos dud siya sa yawa. Wa siya sa Ginoo. Nituwa lagi ko Ginoo kay, buwan na kay siya, sige ko sita lang sa darusa. Nay, nasko diri nay. Nay, sakit to na ba ka? Si Jesus na siya. Oh, nito ko, atras siya. Mudot ko, atras siya. And then sa iyang mata kita, ko, evil ka ayaw. Kaya mo biyang angkan biya na mo, o na may naghang gahong-gahong. My father, grabe, mulivitate ang ako lolo, mulivitate. So grabe ito siya, grabe kayo, may pero na yung nasa crush siya si Gino, gipunit ng tanan na sa akong papa. Asa kong mama? Yariluso ka dyan kayo, may. So man kayo juga nga, ang Ginoo kung upot, kung paila siya siyang kagalingon, ang ato lang yung pagdawat ragyon niya. Kay grasya ang tanan. Tayo gibuhat, mudawat ragyon ta sa grasya. Kay di yun na disgrasya nga mataw tapag usab. So nilin bahina, makita na to din nga, ang mga tao nga nakakita sa ilang nasaksihan, yung sila, minni jud sila, si Pablo ang tinuod. Kaya si Pablo sigiksang niya may tungod ni Jesus Christ, nga kisas Jesus Christ, maura ni ang Diyos nga gikan sa langit, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, tanang makita, dili makita, tanang sa iladman, sa laom, sa dagat ug sa yuta, tanang sa kabituunan, iya na tanan. Why tao makaklaim na? Na mga isla, i-claim na mga tao mga madato. Diba? Bisag din na silate, pang-claimer nila, ako ni, sa ganina sa Atbang diha sa Pasig, naghanan kay mga lugar na dili na wag yun ay tao sa una, karon di mo na lang isot-pletsot, etc. Di kakadoon. Sa una, mura na yun, inuhon o ganana din na, magbangka-bangka rami. So, karon makakita ta nga, white tao nga nakaklaim o bituon. Ngayon, affects yan, butang ang iyangan na to, ang tagyas Joji Maranga. Why nakahimuan na? Bisa kung sa siya kadato, bisa pila pagka-shakto na yan pwedeng ipadungan to, di siya makapuyo sa diya in the first place. But this God, kani nga Diyos, kahadlukan na to.
Kaya siya nabuhat ng tanan, way tao nga makabarog siya atubangan sa unsa siya kadato o makapalit sa kwarta padung sa langit, walay makahimo ni ana. Pagtura gyud. Kung kaning nga tao, o kaning nga Dios nahimo tao, siya lang nahimong tao nga walay sala. Siya lang ang tao na nagbuhat og lunlun kaayuhan, probisan sa kaayo, gipatay siya. Apan nagpabilin ba siyang patay? Wala. Kaya ni banhaw siya sa gikas kamatayon. Kaya siya lang ang makahatag sa iyong kinabuhi, siya siya makabawi nini. Sa mga siya makatag kung kinabuhi ninyo, siya siya makabawi. Anak, so unsa man ang kinabuhi, ipagamit mo sa Ginoo, ipagamit sa yawa. Pagpamakak, gipay ang yawa na. Pagpuyo sa kamaturan, gipay ang ginawa nimo. Panalangin, panalangin, panalangin. Tumulo, tumulo, tumulo. Kung sige tagpadayon sa mga sala. Nakibaw ta sala. So magigsuunan, mauni ang Jesus nga gideklara ni Pablo, atong gideklarar hangtod karon pupunta sa inyong pagkinabuhi kamo sa inyo, mo deklarar mo nga sa Jesus matuod nga Dios. Musulti mo nga, sa man ka, laban man ka na yung uwi, murag galisod kasi mong problema, ganahan ka Ginoo, kay suryahan ka, declare. Masakit to naman ka sa mga klaro ka, ito ka Ginoo, wala klaro, isurya ka Ginoo, ganahan ka. Na yung tao nga, nalipon kayo sa druga, so unsa man, nalipon sa inom, nalipon sila, o sa unsa nga, naulipon nga, ganahan ka kausaban, si Jesus Christ ay makinuli niya. Because all these things, all these vices, kanitan ng mga bisyo, yawa ang kapuputan na. Manang every time, busod ang mga bisyo, isang bisyo, sige tanaw internet nga, gahubo-hubo. Na di mo niyo ana. Manang dili na to, himoy-himoy nga yano, kay kita mismo, ganahan tagsala. Huwag kung ganahan tagsala, amen? Dili. Ganahan tagsala, kasi mo ganakapugong na to dito mo sala. Kay imo nang gi-surrender imong kaugalingon. Nga Lord, imo na ko ikanay padagan ani kay po kibaw padagan ani ka kay. Kung ako Lord, masige ko pamaka, kung ako Lord, sige ko pamalikas, kung ako Lord, sige ko buhat og dautan, mao ni mauna, sige ko pangilad. Pero kung ikaw mo kuputron tantang tanan, tantanga. Tantanga Lord. Maghilawason kay ko ganahan ko pirmi sex. Tantanga ni Lord. Kabisag di ako masawa halab, atuon jud ako. Buhaton jud ako. So, si Billy Graham pala may igsuunan sa iyang pagka-great. Na I really don't know kung depend pa si Billy Graham kaya anak active pa man gani o about evangelism. Pero yun lang po sa iyang pagkangilingig na daghan siya makatawhan. For of course na dito daghang makatawhan nga makasalig siya, kumukumpisal siya nga napayud siya kaulag. Grabe niyang last. For sure ang iyang mga group or core niya nga makatawhan, makatabang niya. Amen? Kikibaw mo sa ibat ni Billy Graham, nilingig ka siya, daghan ka siya nada sa Ginoo. Pero sige sa day siya pangabang babay. Magkuhan siya, magpaka-disguise siya. Disguise siya, kung saan niya, mana siya o lugar, kuhan niya man, ito hotel, gamit siya babay. I-research si Gunado, kung namin niyo para sa Billy Graham, sabi ko kailang kung saan kinabuhay Billy Graham. So these are things. Kay, mutabunta, murabagan natin Christian na ito, ang nindot ra nga side. No, magigsuunan, Christians tayo, man. Hindi na ito mapakaroon inyo na permita, okay. Kay most of the time, dili ta, okay. So, okay ka? Okay mo, di? Ha? Ha? O, bratoy, pusta ka, mayo. Dili, musta ka, salamat yun ang musta ka, di ko mayagsuon. Palay ko gampo mo na kong salam. That's how Christianity should be practiced, especially kita na nagsigig fellowship. Sa uban, doon kung kisa sila yung simbahan, kung sila yung pangpundok, ng Christian kunuhay, yakato sila, kung samanto sila, niabibasin mo sila, okay ra na bay, okay ra na bay. Kung makakita yung asawa, kung makakita yung bana, kung kiba yung mama, baka okay ra na bay. Pero yung mga kung kisa sa Ginoo, ay nagsuti sila bay, okay ra na bay, kung magbubot mo sa inyo. No, you should be the most honest being in this world. Dapat ikaw pinaka-honest. Ako, I cannot live with people na di na ako masaligan.
Nya usugod yung kong salig sa uban. You have to pray sa imong saligan. Kung susiya sa ilang kinabuhi, masaligan na sila. Nadyo kay mga 2, 3, 4, 5. Okay? Sabihin ka, sige, minus na kay duha. Okay ka na. Kasi ako sa, kamo na lang yung magdayon. Kamo na lang inoy nagsigig tupad, yung gamot, namukot ka lang kung saan yung ibabuhat. Lalaki man puro lalaki, babae man puro babae, o lalaki babae, ay nagduha nila safe. Safe o tulo. Kaya na di mga katawan ni kada sa Ginoo nimo. Nga ikaw ni dawat ka sa ilang kahuyangon pa. Ako, I'm not perfect. But you receive me. Praise God. Pero kung di mo receive, pagkita mo lang church. That's imagine ako, pagkita mo lang church. Because if you don't trust me enough, what ay business diri? Kaya may upan nga, di saan mo salit. Okay, yung sige panahon, di saan na pwede. Bubuhat mo papabadlong pawa na lang mo. Kaya ligsan ta jud mo. Okay? So, these are things we need to be honest. Now, these people saw what God was doing. Mapito na kung imong kinabuhi mismo nga nausap is a testimony of God's power. Muna ikaw mismo may kakamating mo, istorya mo, tawag sa mo, na kayo sa kaadlaw ba ka o do kaadlaw. Okay ra ka? Kay subayan ka, suryan ka sa tanan akong nangagi, sa tanang gibuhat sa Ginoo nako. Taas na kayo, dagahan na kayo. Asa man kaani sa chapter. Kaya daghan man ka, prepared man ka to give a testimony of God's goodness and power. Yes, kisa may tinuod, matinud-anon jud kay nako ang Ginoo man. Pakyas ba mo ba na kung mga accountable partners na ko, accountability group na ko? Yes, usay mo pakyasan sila. Ako, pakyas ba ko nila? Oo, pero wala ko natagtanga ang among friendship tungod lang kay na hindi pakyas sila. Kung nila nakita na ko, niluag man si Kuan, abin ang nakita, so putang sabi na akong partner, akong ano sabi, okay? Nga, balik sa Ginoo. Pero never ka mo, sanin mo, i-misuse mo ang trust o dili mo gamiton o mayo ang pagsalig nga gihatag kanimo. Matang ingon ko, mosalig kay ang taon nimo, ampingi. Balikon ko, ampingi ang pagsalig nga gihatag kanimo. Kaysa dihang mabungkag na nga pagsalig. So mga butangan na. Balik ta, ngiri sa episode. Usa ka gabi niya na, pinaagis sa pananawon ang 18. 18. Okay? 17. Ang tanan nga mga Diyo sa Efeso, nakabalita ni nalisang silang tanan ug ipasidungan pag-ayo ang ngalan sa Ginoo nga Jesus. Daghan usab ni adtong nahimo ng magtotoo. Tanawa, daghan usab ni adtong nakakita o posible katong mga gipang drive out ang demons pinagi ni Pablo. Nahimong magtotoo. Nya nangabot ug sa dayag misugid sa ilang mga binuhatan. This is how a Christian is. Musulti ka, sexually abuse ko sa una, tomboy ko sa una, naghatag nimo ko mga relasyon nga ingon ani, mauna, o ako adik kog sex, ako gikama akong anak, o mauna. These are rare testimonies. Rare ni, kaya pinakatako man ni. Pero dapat ipadayag. Okay? So kanin sila, nagsimo nini, nagpadayag sa ilang mga binuhatan. Daghan ang sa mga nagsalamangka, sa naghimong magic. Okay? Ang nagdala sa ilang mga libro, gisunog nila kini at tubangan sa tanan. Ang mga libro mibilig 50,000 ka platang kwarta. Tungod nini ang pulong sa Ginoo kayla pag-ayo ug nagmadaogon. So makita nato dinhi pila ni 50,000 nga plata. It's about 5,420 British pounds, equivalent to 386,400 pesos. Pero para nako, dako na ning kwartaha karon. Kay kani dinhi ang mga commentators ani nga matay na ning uban akong itanaw kani si Warren patay na matay ni siya. Pero karon, I know it's by millions ni. Millions of pesos. Nga mga magic books nila, mga treasured, mahalong kay nga mga libro kay na dinha ang mga gahom-gahom sa pag-ayo ani nga sakit. Sa pagsabi ni kay gibarang ko ako sa barangon ubalik nato kog mamamarang para ibarang ang nagbarang nako. Kano gisunod yun na atong kinabuhi? Usa ra Jesus Christ ra.
Usara. So, tanawa pa jud, ilang kanidaghan ang magtutuo, nya sila nisulti sila sa ilang mga binuhatan nga walay ko kauwaw. Tungod ni ini, ang pulong sa Ginoo mikay lang pag-ayo ug nagmagdaogon. Maigsunan. If I can stand here before you and tell you, ilad ang akong kinabuhi. Sexually abused ko. I went into homosexual activity. Pero masige kong pamakak. Kinabiyaan ako na, kunuhay. Pero na pa ko ilang activities din. Lain pa kong activities din. Kadagayan ninyo, paminan niyo, sakpan ko din. Sakpan? Sakpan. Pero kung sa gasa ko, dano, di ko mauwa na sa unhadlong kay ko, nga mahay, magbawa na ko si Krito. Pero I don't care if the whole world will know who I am. Kung dawaton ko nila dili, I don't care. Kaya para na ko, daghan ang makatawhan na dapat makibaw sila, pwede sila makagawas ni Ana, klaseng kinabuhi. Nag-abuse ka, sexual abuse ka, maayo ka. Yanisud ka o ka ng G2G or B2B nga relationship, makagawas na ka, ayun ka sa Ginoo. Di na ka mangandoy, anak. Di na ka mag-apas ng mga butanga. Di na ka mauwa, di na ka magsigig tago-tago. Ang problema gud mo tago ta. Mo tago ta behind sa sala. Usa may gibuhat sa sala na pahilayo nato ang sala sa Ginoo. Nahimot ang miserable sa atong sala. Nahimot ang bakakon sa atong sala. Nahimot ang sa mga klase mo atong sige. Okay, or para di ko mahibaw ako'y manguna pangukab sa inyong mga sekreto. Para di mo kay sugod sa ako Ako sa itaw nga chismosa kayo. Kaya manglibak manaot sa uban para di ko maunahan. Para di makitaan unsa dyan ko, kinsa dyan ko. May sunan, di ba nakapoy nga kinabuhi? Na nagsigitag plastik kayo? Di ba nakapoy nga kinabuhi? Na kung nanay mong mungutanan na ito, ika sa imo nga, nasa ka ng puyo, mungutanan na siya, mungutanan na siya lain. Ay, nako na po ha. Di ka ganan makikistorya, kaya nga naman di ka ganan makiksindurot, di ka ganan doon na kay close nga friend, ghost nga friend, mong ganan siya sa imong gibuhat sa. Anak man dyan na. Di ka ganang kanunay sa kahayag kaya maglaroon sa Jud ang imong kinabuhi. Di ka ganahan o inani. Kaya wak man ang tao nga di ganahan aning pulong sa Diyos. Di ka sa ganang kausaban. Na-enjoy pa sila sa sala. Abang lingon Diyod ko. Bisag kinsa nga lingon mo enjoy sa sala. Moabot ra Diyod na may kagikapoy. Naman ko ni sila hawi. Napahingit solusyon na niya. Sige naman kung gagukod o gugma, gagukod o relationship, gagukod o something na murag tinuod. Hindi mo tinuod eh. Ginoo naman dyan tinuod. Mga di mga kingsunan. So I hope and pray nakita unta ang mga tao tungod sa atong testimony, kanilang sa imong testimonyo, sa imong kinabuhi at usab sa Ginoo. Kana lang imong isulti, imong isipya sa mga katawhan, nung makita nila nga yes, consistent ka sa imong testimony, yes, wala jud ka, magbinuwa, wala ka magliko-liko, nga makaingon sila, posible dahil mo usab ang tao. O ganahan sa pagkausaban, pwede ko mo kuyo nimo. Mga na siya, pwede ko mo kuyo mo. Pwede ko mo Bible studyhan, pwede ko mo sultihan nito mo sa imong Diyos. Ganahan ko makailangan na. Nga mukailang unta pinaagi ka nato ang pulong sa Diyos ug daghan ang maayo ug daghan ang mga tao nga ma-free sa yawan o mga buhat ug sa mga demonyo nga nagpaluyo ni ininyawan ang buhat. Amen? Maigsunan. Four things ang may tabo sa tao nga tinuray nga nakakita sa gahom sa Diyos o sila ba mismo na experience siya nila ang gahom sa Diyos. One, naslay kahadlok sa Ginoo. Mabot yun ang kahadlok sa Ginoo. Ikaduha, mutuo sila ni Jesus Christ o mukumpisal sila sa ilang mga sala. O dili ko to bradiha, kung dili every day o kung ginahanglan mga mukumpisal ka sa imong sala para maayo ta sa magingon ni James, confess your sins to one another that you may be healed. Then buhato na nimo sa matag karon ug unya labi na ko nakasala ka ni anang tawhana. Ikatulo, unsa may nakupot sa imong mga kinabuhi, kung sa lamangkero ka para ning sa lamangkero o sa ilang gibuhat, ilang gilabay gisunog.
Unsa may nakupot sa inyo ha? Unsa may mga nakuptan mo? Unsa may mga practices nimo sa una? Ipanglabay na, bisa pagmahalon pa na, isunugan ha. Di ka magtiliran ha. So mas importante pagyapon nimo ang kwarta kundi nimo sunugon. Kay ang imong kaluwasan mas dako og kantidad kaysa ni anang botanga. Amen? Kay si Jesus man ang dunay gahom paghingilin og demonyo. Kinahanglan siguraduhon nato na naata ni Kristo Jesus. Aron ang yawa dili kanunay makakamang, makasud, makadisturbo, wala ba sa tanan dili siya makaangkon nimo kasi angkonon kasi yawa ako ni. Imo na Ginoo. Ako na siya. Imo lagi, pero sige magsala. Why may mong Ginoo? Remember si Jesus Christ mo respeto sa atong matag desisyon. Kung naside siya, nga wasad, na siya gahong, pwede siya may nga sayaw pa, diha. Pero ikaw man ang nipili nga si Satanas ang imong amigo, dili si Jesus. So na siya gahong diha mo, mahadlok ta na. Nadok manawa. Nakuha ka ni Jesus Christ, naka ni Satanas. Baka madok ka na. Sige, mayon lang ko, Satanas. Welcome mo sa mga balay, sa mga wak mo to din karon. Okay? Ya, abibaha sila ikaw sa ilaha. Kay kung lagi sa Satanas, dili malinawon ang lugar. Dili malinawon. So, kay kung si Jesus ang dunay power sa tanang butang, apil na ang demonyo. Kinsa man atong kadlukan? Ang demonyo? Ang tao? Ang circumstansya? Ang kalisdanan? O si Jesus? Si Jesus. So, kung mauna, hadlok pagyapunta sa mga di makita, labi na kay doon na ang kalagalag. Uy, nabot, makita na ako si Lulo, makita na ako si Lula, makita na ako, daghang nagay istorya din na. Uy, di ko matug din ako, yung lang tamatug eh. Alam. Madimonyo na nga ganahan na kayo mong hasol ni mong mingo, ikaw dahil napawa dia. In Jesus' name, pareha ni, sa ni Martin Luther. Martin Luther, pari biya siya, libali biya siya. Blesses Ginoo. Niya sige na siya katakon sa mga demonyo. Katugyo niya uyugon ang iyang katri. Nananat man kay siya kumatan niya, "Oy akong katra din naglinog siya." Ay kamo dahil na. Pog siya balik. Di ka po na siya yung pahawa po da kay balik magyapon. Ina na siya kakampante diha sa Ginoo. So, mo mahadlok pa bata nga murag magkurukta, nya mo ukukta sa kahadlok sa ilang presensya. Ako, hadukan ko nga tao. Kadagang ko mga nakita, murag nakita na ko sa gamay pa ko. Pero, mahadlok gani ko kumimong ka, Lord, just give me a sleep. Nga, I bind you in Jesus' name, anak ko pahawa. Di ko sige ko, hala daw, tibok gabi, I bind you in Jesus' name, I bind you in Jesus' name. Sige ko ganito gabi niya, ako katoy, gauma ako ang ungo. Kaya lagom na kayo kong naong. Di ko pahawa mo, ay kong disturbo in Jesus' name niya. Ngayon ako, Lord, mas baday ko sa disturbo dyan, Lord ba? Awas lang, balik ko sila, katugalan dyan ko, Lord. Nga na dyan ko kabantay ng usa na sila niya. Sa pagnapay mo, kuhit-kuhit sa kulikod. Ano ko? Then sleep ko. Can you do that? Yes, you can. If you have faith in Jesus Christ. Kaya remember, Jesus is in me and Jesus is in you. Jesus is in us for He loves us. Jesus is in me and in you. And we are in Christ. Nasa suta na ni Kristo. Huwag makahilabot na ito kung nili itugutan ni Jesus Christ. Kung masubot si Jesus Christ, kaya tanaw lang na niya, tanaw na ako, Biko, na si Abelo na bigyan pagtuon ako. Sige, kutuhit ang team niya, natuog sila. Sige niya, tukatukaw gamay ba niya, buwan ba, kung saan ba siya, niya, mamalikas ba siya? Kaya mamalikas ba niya, gusto mo niya mamalikas? Sige, tanaw na to. Because, sa matag circumstansya, kinuha mo niya, matag circumstansya is an avenue, agianan, pamaagi na, ng imong faith, mutubo, muligon, mutaas, muhabog, mulawon. So, kung ating pagtuo ni Jesus Christ, di kita kabuatan eh. Di kita ka-cast out of demons. Manang as Christians, kita ang nagbarog, imabaw sa problema, imabaw sa circumstansya, ibabaw sa mga demonyo, o ibabaw sa sala. Di kay kita ang idaktugan sa sala, o gihigot din niya sa sala. Here boy. Here girl.
Sunod ra sad ta unsay gusto sa sala. Remember, piniriso ta sa sala. Pero sa dihang nidawat ka ni Jesus Christ, gawas no naka sa sala. Patay ka tungod sa sala, apan garon sa ka, buhi na ka against sa sala. So kung sige ta pagkasala, patay ka ta. Iya patas sa sala o sa yawa. Kay ang Ginoo lang ang makaprotect nato na tungod sa daghang mga butang apil na ang demonyo. So ako lang anyway sunan is mga tanan ako. Na ba kay relationship with Jesus Christ? Or ikaw ni ang adukan kay ka pili ka makakita og laing nga mga nag-experience kag daghang mga demonic attacks. Na mga magsigisulti nimo. May sighong-hong nimo. Nay higda ka, murag gidatugan ka o gituok ka. O sa imong damgo, grabe ka ay nga murag gikuptan ka sa yawa. O namata ka, nga giurong ka, di ka kaliko. Are you this? Then possibly, wala pa kayo relationship sa Ginoo. Or, kung na naman kayo relationship with Jesus Christ, sige ka pakasala. O sa manang salaa, isurrender. Isurrender sa Ginoo. Kaya di kinaubiya ang yawa until ang Ginoo may mingon pahawa diha niya. So, imo kapilian, miserable ka kinabuhi or hapsay ka kinabuhi. Hapsay. So, let's close our eyes. May matagapilian maigsunan. Balikon ko. Kung ay mga sala nagupot pa sa imong kinabuhi, isurrender ni. Inang Ginoo, Lord, di ko kausap sa kong kaulima. Ikaw lang ang makausap na ko. Upangayo ang pasay diha sa Ginoo. Ug ayaw nang balika ang sala. Kundi sa gahom ni Kristo Jesus, biyaya ang sala. Kung ikaw na kaigsunan na wala pa kay relasyon ni Kristo Jesus, isa ka imong tunga ka mo. I would like to help you to pray na si Kristo Jesus na agad sa imong kinabuhi. Nga, anytime mamatay sad ka, sigurado ka, mali ka pinakanindot may insurance at tukas langit, diretsyo. Of course, kinahanglan, tinuray nga paghinusol, tinuray nga pagpaubos diha sa Ginoo, tinuray pag-angkon nga makasasala ta. Di kay pila lang kasala ang atong angkonon yung uban atong taguan. Ikaw ba ni? Please raise up your hands. Ay tanawa ang tuog sa tubangan nimo, likod nimo, ay ka-conscious ana nila, ay kadlok kinang Ginoo nga mulabay nimo sa imperno ug pwede ta mapatay niya anytime, anywhere. Ikaw ba ni? Please raise up your hand. Raise up your hand kung naatay kanahanta nga si Jesus Christ atong ngayon Diyos ug manunubos. Or ikaw ning tao nga nidawat na ni Jesus Christ pero sige ka putag pakasala. Ngayon experience ni mo ang mga demonic attacks, demonic beings sige ug hap sa kanang sige hasol nimo. Ikaw ba ni? Kita mo wow, may iksunan, parihara ta na kinahanglan ta Ginoo. Lain-lain lang atong pangkinahanglanon. Ikaw ba ni? Please raise up your hands so I can pray for you. Praise God. Praise God. Praise the Lord. Sa atong pangayoon, sa Ginoo ang pasaylo na kung wata makibaw sa din mga salaan nagpupot sa ato na ang kaaway na kasunod sa itong ginabuhi. Ngayon sa nato sa Ginoo nga padayag unta sa matag usa kaninyo sa mga putana. Kung nga ang ato sa andam gyud ta mo biya ni mga sala. You can put down your hands and you can pray, Father. Anay mo magkatawhan, O Lord, na nidawat o nituon na sila kanimo apan wa sila kakita kayo sa imong gahom. Kung nakita nila nga ang yawa, Lord, mas nidominar sa ilang kinabuhi. Mas mao'y gamhanan sa ilang kinabuhi. Kaya sila o ang imong espiritu na mao'y mong gahom kanila. Lord, kung sa mga salaa nga nakaabli o pultahan para sa yawa nga musod sa ilang kinabuhi, pakitaan kang sila o Diyos na kanya. Nangayo ako, O Lord, na imo silang pakitaon o klaro o sa ilang kasing-kasing ilang ikopisal kini, diha kanino. O mangyo ang unta ang matag-usa nga doon naging pagpaubos amahan.
You're a God, Lord, full of grace and of mercy. Grasya kaluoy nagid kanimo. Way pagkahurot, O Lord. Every day or every minute of the day, mga iniihatag nimo sa tanan nga mga apil gani ang imong Espiritu Santo. I pray, Father, that you, Lord, bring about great conviction sa mga katawhan nimo karon. Ug kini mga sala nga ila na jud ihatag kanimo ug ila na jud na nila kwaon pagbalik ug basta dili na puy-an pagbalik ug Ginoo ug kani mga avenues o Lord mga abli nga muutahan silang kinabuhi sirad ikani mahan human nila kung bisag in Jesus mighty name. And we pray, Father, nga imo balang espiritu kay imong espiritu lamang may magahom sa matag usa o Ginoo nga makit-an nila o Lord God ang kusog sa imong balang espiritu nga maghatod kanila sa pagkabalahan sa paghimo kanila Lord nga matinud-anon amahan nga musulti sa tinuod mga ug tabang o Lord moangkon sa mga simple naman labaw sa tanan o Lord, mudagan pa layo sa sala, dili kay mudagan pa doon sa sala o Ginoo. Lord, we pray, we ask you, empower your people, O God. Yan dosun mo yuro shikara kayaragan. Ikaw ang Diyos kamahanan, O Lord, walay lain na mahan. Indus, O God, and we bind the works of Satan in Jesus' mighty name. Sa imong mga kanaka-namahan, imbos yung wala kayaragas. Dalaygon ka, amahan. We bless you, we praise you, God. Salamat, salamat, O Ginoo. Salamat, O Lord. Salamat kasi mong pulong na imong gihatag na mo karon. Nga Lord, mas nakailami sa kaaway o sa iyang pamaagi. Labaw sa tanan, nakailami kanimo nga gamhanan nga Dios nga makahimo bisag unsa o Ginoo in our behalf. Aron kami may mong gawasnon, maligpayon ug tawo Ginoong Dios nga magdawat sa gagaya sa imong gugma ug sa imong panalangin. And in all this, Father, we give you praise and glory through your Son Jesus Christ. Amen and amen.